mabungahong kabuntagon mga igsoon. Kumusta mo mga igsoon? Shout out Gina Maestre, Liomar Alcantara, Jerlito Junio, Lolet Nabaska. Ako sang i-share Ikson. Two or 37 viewers. Shout out. Okay, done sharing mga igsoon. Kumusta mo diha? Anyway, again, ako mong gi-encourage nga i-type, i-mention inyong mga higala sa comment section igsoon para makabantay sila, no? Kanya, just type at followers, at highlights, at everyone. Praise God. Shout out, Brad, from Beans. Brad, shout out. Beans Lark. Hey. Divine Gamal. Thank you. Salamat sa imong pag tanaw mga igsoon. Thank you. God bless. Nya. Anyway, ako rin gipasalamatan ng Ginoo igsoon kay nakalugar jud ko karon. Actually, nay nagtrabaho sa church. Nagtaod og tile sa tuang singana na kaning pulpit, no? So, ani daligyat ra ko diri igsoon nya mutan adto ko nila tod taon. Lab nga ning sud makadrilab nga nagsugod nako. Dali sa labi. Kung asawa ming sulod diri. Okay? So again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. This is the day that the Lord has made. Gihimo sa Ginoo. Bulahan ta nga nakamata pa ta karong adlaw. Ang ubang mga tawo nakamata karong adlaw igsoon ni taliwan na nining kalibutan na apan kita nag-enjoy sa iyang libreng gininahawa maunang mainungdanon nga ato siyang himayaon. Today ipataas na to siya igsoon, no? So again, so grateful ni Lord for another great privilege and opportunity, a blessed opportunity nga makameditate na punta sa iyang pulong igsoon, no? Anyway, akong gi-shout out ang tanang brad na ko nga ganina region ni siktikaw-tikaw. Daghang kay nag-message na ko mga brad in different places, different chapter, council, especially bisan ari sa Isaac, no, International Skiptron International, no? Shout out ang utanan, different council, different chapter in different places, different countries, no? Shout out. Long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na atong Ginoo, dili lang ato ang sigig isa ato ang grupo, no, kay walay long live na may tabo. Walay kalinaw kalipay kung atong ipasundayag ipataas sa kanunay ang ato ang fraternity, pero ang ato ang Ginoo wala. Sayop man na siya, no? Sikreto sa long life, taas nga kinabuhi, mabungahong kinabuhi, puno sa grasya, panalangin sa Ginoo. Ipataas na tong sikreto, the giver of life. Amen. So again, shout out Lavina Sia, Skiptron in Arms. Okay, now, may buntag kanimo diha Brad, pastor from Brother Don Custodio. Brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Watching from Quiet, Pastor, God bless imong kinabuhi, God bless you more, Brother Chris Macias. Okay, ang i-shout out karon mga igsoon na ato ang subscribers, no? Thank you kayo sa mga subscribers and mga new subscribers nato ani nga page. Welcome kayo mo. Thank you kay this is for the glory of God. And of course, ako sang gi-welcome ato mga new followers, okay? Nga naani nga page para ato ni tanan igsoon, no? Para sa Ginoo ni, no? Walay tao ani mapasidunggan, ipasigarbo, walay simbahan, walay relihiyon. It doesn't mean nga kolorom ko na agud tay gidadri nga church igsoon independent ta. So natay own sec registration. Okay? So
Dili lang ako i-mention ang simbahan nako nga gidala diri igsoon tungod kay dili ko gusto nga nay ma-involve relihiyon. Way lain akong gipataas o giisa. It's Jesus Christ ang makapabag-o na to. Ang Yahweh sa walay katapusan ginabuhi. Kay mag-unsa man ang igsoon nga stick kay ta sa tong relihiyon. Grabe ta ka-diehard sa tong relihiyon pero wala tay relasyon nga hingpit sa Ginoo. Nabi tay daghan nga aktibo kas lang relihiyon pero mga badlungon man ngano man relihiyon ang gipakadak-an instead nga si Jesus ang relasyon sa Ginoo. The truth is this, dili ta makabaton og kabaguhan sa kinabuhi kung narata sa relihiyon nagsigi og diehard ta pero arita sa Ginoo ngano man He is the way, the truth and the life. Walay laing makahatag na tong kabaguhan. I am the living testimony for that igsoon si Jesus ra gyud. That is why I just want to glorify Him right now sa tuwang live no. Siya ra gyud akong gipataas. Na may mangutanan ako kung unsa akong relihiyon o unsa man simbahan de. Inbox sa tamong i-replyan igsoon. Amen. So again, shout outs tanang mga subscribers, followers nato nga naabot na tawag 105,000 followers gabi gapon kuan pa man to gabi 103 naman siguro to. So pagmata na ko karon 105 followers, thank you so much sa inyong mga higala nga inyong gidala ani nga page no para sa kamiyaan sa Ginoo. Sama sa akong gingon igsoon kani nga page igsoon dili ni ingon nga for ang purpose ani para ma-monetize or kwarta no. Kung inyong makita nga ko ang personal account igsoon nga nakabutang liha James M. Domanon. Na dihang mga pinpost sa mga living testimony. Na mga testimony da igsoon nga grabe ang gibuhat ni Lord since na ever since naabot sila ani nga page. No naay gihimo ang Ginoo milagro silang kinabuhi nakabaton silang paglaom na maghikog na unta pero wa mulaos og hikog na mga gapos kay sa grabe lulong sa makadaot nga bisyo apan nakabaton og kagawasan grabe no mao na nga ako mong encourage nga ayo lang po dili lang po kamo sige tan-aw i-remind sa no I mean i-invite sa inyong friends and loved ones to follow our page. Amen. So again, shout out na po yung mga star sender. Thank you kay kabalugin mo nga never ko nangayo. Kita mo sa uban nga mga vlogger yun, no? Vlogger magina sila, ako di man ko vlogger. For me, I never consider, wala na ako gi-consider akong self igsoon as a vlogger. Why? Akong himo mag-live lang ko, gusto lang nako. Huwag na ako hiyas ba rin ako igsoon, labi na ka nang mag-rhyme ko. Ako lang gipagamit sa Ginoo igsoon. Ang gamay nga naan ako. Kunya, since tagaan ko kay gayuna ni Lord nga gibag-o ko niya mao ni nga mag-live ta, no? Pero I never mention or diha lang ito yung naligas atong before kay tungod kay naay mga gusto bitaw mag-send og star niya wa man ko kibalo igsoon niya gi-click na ko naay setting nga kanang mura bitaw magama ka og pin post nga please send star pero akong gi-delete kay ngano dili ko gusto mangayo og star. I let them or I allow people nga ganahan sila mag-send ana pero ako mo igsoon akong purpose ani kaluwasan nga ang tanan nga naa sa kangit-ngit makabaton og malamdagan ba no. So wala ko ng mga stars nga naay mo send og star salamat kayo pero wala jud ko nangayo igsoon. Ang ako lang pong i-reply response sa tanan nga pag-ampo ra gyud. Amen. This is for the glory purely ministry walay money ni ministry. It's all about Jesus. Amen sa tong live. Again, thank you sa itong mga subscribers, mga new followers. Welcome kaayo. Especially sa mga brad na ko nga nag-6 share. Brad, long live kay ta. Mao ni siguradong long live mga brad. Gipataas ang Ginoo. Kay nowadays, walain dyan nga pinaka-need na to ron. In times of crisis, in times of troubles, mga struggle, problema na to mga brad. Walain nga itong gikinahanglan. Si Lord Ragid. No? So thank you mga brad. Salamat kayo sa inyong pag-share sa mga labi na katong nahitabo ni Brad Renz no nga gibisita nako although ang uban ma-misunderstood ko nila kay ngano ko nung akong giadto kay sikat no igsoon ako na ning gibalik-balik before pa na si Brad Renz na priso sige na kog sulod og dagkong prisuhan kay maugid na ang ako ang burden bitaw na adyo koy kaluoy ba sa mga tawo nga gihukman no. And then aside from that sa dihang na priso si Brad Renz aside nga Brad mi sa fraternity nasa yung mga kaliwat diri sa Bohol, mga salera, okay? Nga naagi diri sa Clarin. Usa ka amigo nako suod nga higala duol sa dughan ni hangyo nako. Pastor Basindek, dalhon ka sa Ginoo dito sa kuan, pwede ba nimo mabisita ang among kaliwat nga naaron dito sa prisuhan? Nya aside from that, ingon siya nako nya. Maikog sa aside nga maikog ko niyang balibad suod kay nako ni siya, kababata. So ingon siya, pwede ba pastor kay kinahanglan gyud siya glamdag nya. Usab pod igsoon nakaingon ko. Si Brad Renz kay aside nga brad nako ngani man ang tinuod nga igsoon bisag
naakas kalisod, nakasaman sila, nasipyat, napakyas, dako. So, kung sa kadako sa iyang sala, igsoon, kinahanglan ato, ipabati nga igsoon, gyapon di pwede na to iduot ang nakasala na. No, ang uban nasuko nga, ang ubang, ang biktima, pastor, wala gini mo tuwa, wa man ko kaila. No? Aside from that, akong gitanaw ang naaman to ikuan na tong pariner, katong iyaha, bitong, kuya, bansir to, kalibin nga, ang iyang address, sultan ko darat, kalayo na to, atuon ako to, tagay ko plite, be. Atuon ako na. Yes, kay aron ingon lang affair. Pero si Lord na kay balos kong motibo nga dili para pasikat. Kay ako ning gibalik-balik mga igsoon, dili ta gamiton sa Ginoo epektibo kung atong motibo just to impress other people. Kung man pleaser ta. Amen. Kay dili mo penetrate ang anointing ni Lord sa kasing-kasing nga nay hugaw og motibo. Amen. Ana na siya no. So mao na nga thank you kay mga brad nga inyong gi-share. Actually gugma gito kasing-kasing. Wa ko moadto dito nga magpasikat kay gusto pa ko magpasikat, magdala nang takog mga grocery, mga hinabang pero wala. Purely ning adto ko dito nagdala ra ko og wa ko'y dang pagkaon. Nagdala kog mensahe sa paglaom. Namato sila dito ang uban, ang hilak dito ang uban kuan pero normal ra man ang uban mingon ay normal man ang hilak kay nas person yes pero dita ka judge. Why? Because me personally daghan kog mga friend nga mga kriminal gikag prisuhan karon nangalagad sa Ginoo. Daghan gikag prisuhan pero nangalagad sa Ginoo nahimong pastor ng uban. So, di ta ka-judge. Kaya nga naman, ang tao, samtang napay gininhawa, nanay paglaom. Amen? Mao na siya, no? Mga brad, long live ta permente. Labi na tong mga alumni, mga brad na ko, sa asa no, nga lain-laing kanasuran, daghang nag-connect na ko karon nagpasalamat sila, kay gibisita na ko. Although, na mga brad sa nako nga, mura og gi-judge sila si Brethren, pero ako ra pud silang gisabot kay matured ta diha dapita, no? Mao pud ilang panglantaw, pero sa ako igsoon nga, kanhi gihukman nga salot sa katilingban banggiita nga adik-adik sa mong lungsod sa mong baryo no ning agi kog pamaligiyag Shabu daghan kog kabuang direksyon pero gihukman ko grabe ang ilang BI nako kay nakasa ko kay dautan ko pero karon naunsa ra man gigamit ko sa Ginoo para sa nas kangit-ngit. So as what I have said based on my experience dili ta ka hukom dili ta ka judge sa tao basta buhi pa na kay samtang nay kinabuhi nay paglaom na basta moduol ta sa Ginoo. Amen. Mao na siya. Tinuod na marami, di ko makakita sa live comments, ako lang ba? Mau ba? Dili mo makakita? Wait. Makakita siguro? Dili pagkaon sa tao imong gidala pas okay. Kita man brad ang uban brad na may nag-message. Okay? Long live brad pastor from Brad Corn Carnanoso. Long live brother, long live kay. Luya ang lawas sukalag nako brad kung dako di ko kadungog sa wali nimo kada adlaw. Shout out sa tanang Tagaloon kaila na ho brad. Okay. Kani brad, kani mga igsoon paminaw mo. Kaning nakitaan nyo nga pintados kaning nag-comment diri. Banggiitan ni silang lugar kanloka ni. Di ni basta-basta. Ingon sila untouchable daw ni. Pero gibag-os Ginoo ni sukad na abot ani nga page. Mao ni akong giingon. So mao ni akong gi-priority mga kriminal, mga banggiitang, mga adik-adik, palahubog kay diha ko gikan. Brad, shout out Pintados, Brad Joy. Shout out no. Salamat kay Brad sa kanunay nga pag-atang ug pagsubaybay nimo no. So shout out sa nako ang Sandingan Loon. Tanan nga mga lumulupyo anang dapita ug mga na mi diha dapita karong birthday sa akong asawa April 12 banto next month kay mag-overnight daw mi diha. Okay, Brad, thank you kayo. God bless. Pakatag na to ang kamatuoran. Usahay, di man tatuuhan kay tungod sa atong parihaning Brad na ko. Di ni tuhuan nga nagbago na. Pero ana gina. Pero abanti lang ta. Basta at least as ang Ginoo na kaila na to. Nga ning biya na gitas kangit-ngit. Okay? Praise God. So, again, salamat no. Nya akong gi-shoutout karon na. Magdali ta. Ay noon, sa iyo pa man. Akong gi-shoutout ang tanang mga piniriso. Lain-lain nga mga piniriso sa lain-laing prison. Shout out sa Mabolo Police Station katong gibisitahan na mo. Ug naay police diha nga nag-atang dahil nako dahil kanang followers nato igsoon. No? Brad sa nako from Seyas Skeptron in Arms no. Akong gi-shout out tanang piniriso tanang inmates sa Mabolo Police Station and of course Talisay City Jail nga didto mi nag-firing sa Luyo. Kauban sa kong higala nga police nga nasa Camp Osmeña, Sir Paul Acosta and of course shout out ang Toledo City Jail, Cebu City Jail. Excited na ko mo anha ninyo. Uban sa grasya sa Ginoo. CPDRC, bahay ni Kuya. Shout out Brad Aris, abante ta Brad. Padayon tawgiya sa nas kangit-ngit. Amen.
tanan-tanan mga piniriso, mga brad na ko nga nasa prisuhan. Unya, shout out na ko ang tanang mga jail officer, mga warden. Okay? Nga nasa lain-laing BGMP, shout out. Maayong pagpaminaw niyo mga sir. Kanaga na ba-comment ani? Pastor, dili makita ang live chat. Tinood ni? Dili daw makita ang live chat. O ako kabawan eh. Dili. Pastor, dili. Kani ka na akong pangutanon. Inday, kuan ka ng Inday Malin. Di makita akong live chat. Comment daw, Inday. Mayong buntag sa tanang followers o subscribers ni ining mabungahong Kristohanon. Okay. So, palihog daw, shout out be kung di ba makita. Pastor, dili gyud makita ang live chats. Anong dili man makita? Dili daw makita. Tinuod ni mga igsoon. Anong dili man makita ni? Makita raman namo o namay makakita lagi oh. Makita ra daw. Kita na ko, pastor. Okay, kita ra day. Siguro dili ako ang kuan sister. Okay. Thank you. Salamat sa nag-response. God bless. So, na dili gyud siya kakita pero kakita laging uban sister. Okay? Shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden sa lain-laing BGMPs in Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, akong shout out ang tanang mga higala na to sa Philippine Army. Shout out sa lain-lain nga mga kita naman pastor nakakita lagi. Lain-lain nga mga kampo karon nga nagtan-aw. Shout out sa tanang mga of course kapulisan. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Unya akong shout out ang Tagbilaran City diri sa Amo sa Bohol, Barracks. Okay. Shout out sa tanang mga kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, different police stations. Shout out kanunay no. Unya daghan man kay mo kay di naman maihap na ko mga pulis nga akong mga amigo kaila. Ari na lang ko sa mga hipi kay gamay ra man akong kaila. Shout out nako si ang chief sa Cabloon Police Station, si Major Sir Ray. Sakto ba ko, Brad? Ray Olar ba to siya? Okay. Unya akong gi-shout out sad ang happy na mo diri sa Calarin Police Station, si Police Captain Sir Eliasar Milumida, Police Captain Sir Albert Sator, ang ako ang suod jud kayo nga happy igsoon diri na sa una sa mua nya karon na nas Kandihay Police Station. Akong brad na from Seiya Skeptron and Arms og shout out sad sa Eagles. Eagles ni siya Agila. Unya akong gi-shout out sad akong classmate before sa akong criminology days, Police Captain Jasper Reyes nga naa karon sa Antiquera Police Station. Og si Police Captain Onyot Introliso nga usa sa akong amigo nga isog kay nga hipi nga bira gyud ba. Okay? Bay naka sa akong prayer no sa imong schooling karon. Shout out sa si Police Captain Sir Renan Romulo, akong classmate before during my criminology days. Shout out sa nako akong brad sa Talibon Police Station nga hipi sa dito Police Captain Brad Ams Sir Meloria. Okay, abante talahos para sa kay mayaan sa Ginoo. Brad Jomar, thanks for watching. Watching from Campos 7 Minglanilla, Cebu, LDHMF Church. God bless you more, Brother Willard Ilimeno. Okay? Kulang radi ay og update, Pastor haha. Sorry. Okay. God bless you, Sister Ma'am Darren Padillos. Okay. Pwede na mag-start. Actually, anyway, before pa kita mag-start, mag-pray, no? Ako mong gi-remind nga, i-mention lang yung mga higala, Ikson, para makadungog sila ba, no? Unya, ang atong topic karon Ikson is about kung ano siya Ikson kana bitong kung kay naman ko to yung utana na ko about kamatayon ba nga ingon sila na ako Ikson nga pasensya na jud mga Ikson na ako wala ko igo nga relihiyon, wala po ko gisagiran nga relihiyon. I respect all religion, dagang ko kaila mga pari respetuhan na lang mi dahil mo makitaan mga magdebate pastor ug pari sila na wa ko appeal na. Okay, so I respect all religion and mga doktrina pero ako lang Ikson pasaylo ako naka-base lang jud ko sa Bible. Okay? Magbase ta sa Bible ikso nam ko'y nag-ask na ko nga ngano kunong akong giampo lang kuno ang si Brethrens ba? Akong giampo kuno niya, wa kuno na ako giampo ang namatay. So nganong iampo man akong patay nga patay naman to unsa na may mahitabo ato no tagaan ta mo og ebidensya nga bersikulo ikso no. Patay atong Dios ikson Dios sa mga buhi di Dios sa mga patay. Nana nakabiblikal na. Unya kung ato to siyang pugson, sa man buhion na to, wala naman hitabo naman to. Iampo noon ang pamilya sa biktima, okay na. Pero kung katong patay igsoon kay mangita tagpaagi nga unsay atong makuan wala na matay naman siya, no? Mao na nga nasuko ang uban nako kay ngano kuno giampo nako ang katong nakapatay niya ang biktima dugay nang giampo nako. Kung naa pa lang kakita kung asa na siya tuon ako na. Wa man ko kaila to. No? Ingon din ang uban mga bashers nako nga
Abi kay sikat si sikat si Brad sa nako siya. Di lang yung kay sikat no Brad sa nako siya. Wa man na nagkataon nga Brad nako na niya. Aside from that, daan na jud ko ikson nga akong ministry para sa kriminal. Sige na kog sudog lain-lain prisuhan no. Wala di wa ko ingon nga di abita to ining ingon ga di nga. Sige lang ka og rinse no. Dagang prisuhan akong gisulod. No. Mao na nga yan na no. So natay isgutan karon about sa buhi o patay. Mao na to isgutan karon kung unsa man gyud. Kinsa man gyud angay ampo, no? Pareharan na ani igsoon, kinsa man atong walihan, patay buhi. Makabatog kaluwasan, di ba? Ang gingon sa balang kasulatan igsoon kay maluwas ta pinagis pagtuo. Nya ang pagtuo igsoon, matagamtaman na sa mga tao kung ato silang siran diha magsugod ilang pagtuo. Nya atong siran ng patay di na man nakasabot. Something nga na bitaw logic ba mao na siya. So mao na to isgutan karon igsoon. Amen. So before that, let's pray. Okay? Atong i-welcome ang presence ni Lord, ang Holy Spirit for us nga mas ma-interpret pag yun itong maayo yung pulong. Because as what the Bible says or tells us, ingon siya ang pulong sa Ginoo igsoon, wisdom in this world is foolishness to God. So kung saan ito kamalamon ining kalibutan na ito, dili kaya na tugkaron ang kaalam sa Ginoo. Dili na ito kaya tugkaron ang pulong sa Ginoo. So this time we need heavenly wisdom. We need the power of the Holy Spirit para giyahan ta. Amen. So let's pray. Father in heaven, again, thank you so much for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning. Salamat kay Ginoo nga imo ming gitagaag higayon. Bulawanon nga oportunidad para ikaw among isgutan ug imong pulong, among pamalandungan, among pamation Ginoo. Niningtak naa Ginoo sa dili pa mi maminaw, mamati sa imong pulong maghisgot. Unas tanan susiya mong kasing-kasing Ginoo. Limpyuhi kami. Hinluoy kami Ginoo, imo kaming angayan. Mamati sa imong pulong kay nasayod kami Ginoo imong pulong balaan kaayo Lord God. So imo kaming worthy, takus angayan Ginoo. Handama mong panudlanan Ginoo nga espirituhanon aron anda mo salod sa espirituhanong panalangin intaknas kabuntagon. As we proceed, Lord God, among ipangayo ang kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, kanang open for correction, open nga mudawat og tambag, dili lang kay mudawat, musunod usab, Lord God. Mao na gipangita nimo Lord God, doers of your word. And I pray, Lord God, samtang magapadayon kami, tagay kami kalinaw sa mga nahuna aron makafocus mi Ginoo. I rebuke, I destroy every spirit of destruction in Jesus mighty name. Salamat sa kalinaw Ginoo. Sa mga nahuna og pagbati. Ikaw lamang among gipataas nining kabuntagon, walay relihiyon nga maisa, ikaw lamang. And I pray, Lord God, nga tagaan mi minimong kaalam nga langit nun. Aron among mas mapalawman, matugkad, masabtan imong mensahe. Lord, I pray to all of the viewers right now sa lain-laing dapit, lain-laing kanasuran, mga OFW, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanan nga maabtan, makakita ni ini Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati ang imong hikap, imong dihog Ginoo, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, sa tanang maminaw, mamati, magtanaw, bisan pa sa magreply ani Ginoo. I pray, Lord God, nga imong ipasinati kanila Lord ang power, ang manifestation sa Holy Spirit Lord God. Holy Spirit, let your will be done. This is your moment. Ang nabiling panahon Ginoo akong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So again, mabungahong kabuntagon mga igsoon this time ning reach taog 379 viewers. 382. Last night naabot taog 800 viewers, no? Siguro bakanti kito sila ba, no? So, again, mga igsoon, mag-start na ta. Okay? Unya, ang atong topic karon is about buhi o patay. Kung unsa jud gipakadak-an sa Ginoo ang patay o ang buhi. Okay. So, atong pamalandungan karon ang mensahe sa Ginoo ari makita sa praise God. Lucas 9:59. Lucas Kapitulo 9, versikulo, mag-start sa 59. Actually, mga igsoon, mauni ang event ni Jesus Christ sa delicious kalibutan. Mauni panghitabo ba? Nahitabo nga ingani. Okay? So, ang basahon din mga igsoon, Lucas Kapitulo 9, versikulo 59 hangtod sa 60. Okay? Nag-ingon diri ang Lucas 9:59 igsoon. Ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan mingon ang tao, si Jesus ning ingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan.
Si Jesus mitubag. Listen, unsay gitubag ni Jesus? Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Okay. Agin akong balikon igsoon Lucas kapitulo 9 bersikulo 59 hangtod sa 60. Mao ni ang event or nahitabo sa katong ministry ni Jesus Christ dinis kalibutan. So naay nahitabo nila nga ingani tanawa. Lucas 9:59 ha. Ug mingon siya sa laing tao si Jesus ni. Iyang giingnan ang tao igsoon. Sunod ka nako ang tubag sa tao mao ni. Ginoo mauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Kay aning tayma igsoon iyang amahan atong tao nga iyang gi-invite na matay man niya ilubungay ba. So ningon siya nga Ginoo mauli una ako aron paglubong sa akong amahan apan sa 60 ning tubag si Hesus. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this morning gi-remind sa word ni Lord no sa event sa kinabuhi ni Jesus igsoon nga. Unsa ang iyang gitagaan og mas dakong importansya ni Lord? Ang buhi ba or ang patay? Natubag dayon. Okay? So usa kay gayon igsuon sa diyang nagwali si Jesus igsuon. Nakakita siya ko sa katao. Iyang giingnan ang usa ka tawo nga sunod ka nako. Iyang gi-invite ba sunod nako kay sa pagpili niya ni Pedro ni Andres katubang mga disciple iya man nagingnan nga sunod ka nako. Yaming sunod sila ilang gibiyaan ilang pukot. So ingana si Lord igsoon no. Nakakita siya og tawo nga naminaw sa iyang preaching that time. Iyang giingnan nga sunod ka nako. Tanawa, miingon si Jesus sa tawo, sunod nako, dali uban nako. Unsay gitubag sa tawo? Ginoo mouli una ako aron paglubong sa akong amahan. Kaya ang amahan aning tawhana igsoon namatay unya ilubungay. So niingon siya Lord unya ra. Unya ra Ginoo kay ilubong sa tunako kong amahan kay patay man to nya. Lain po kayo no. Ana be something ana. Pero tanawang tubag ni Lord. Pero ako mong sultian na nga sambingay ni dili ningon literal na tong pagsabot ha. No, dili na to ni sabton siya nga literal igsoon. Pareha tong nay amigo nako igsoon nga kagalang-galang ana siya nako. Wa siya katuo nga nabag-o ko ba. Ana siya oh. Gipara ko niya nag-drive ko sa akong nagmotor mo ko ato gipara ko niya kay sakay siya nako. Ingon siya nga James, wa jud ko katuo ba nga nabag-o ka. Nya, samtang ning sakay siya nako igsoon nagdadasig siya buo sa kaputos. Siya James, uban ta. Kundi lagi ko dugay na kuning undangan na ikaw gid so, grabe wa jud ko katuo nimo nga milagruha nimong bataa kay wa ko katuo nga nabag-o ka nga grabe adik ka man nimo. Pero dako ning tao ha bili na ko i-mention og kinsa siya unsa siyang klase nga tao. Ingon siya nako nga nituo jud ka nang Jesus James tuo god kay nabag-o man ko wa pa di pa na tinuod ang Ginoo di ko mabag-o. Dugay ra ba ko nangandoy nga mabag-o makagawas ko aning gapo sa illegal nga droga pero sadyang ning duol ko nagampo ko niya gibag-o ko karon tuo man ka nang Hesus oy ana siya. Listen carefully, professional ning tawhana ingon siya. Wa mo ko mutuoan ng Hesus kay muram na siya nabuang, ana siya sunod. Nakabasa mo kung Biblia nga naingon di akong musunod kanako, ibaligya ang imong tanang kabtangan niya ihatag sa mga kabus. Unsa ko nang ginuuha god nga ihatag sa mga kabus, mapobre na ko sayo. Mao ni akong ingon igsoon. Dili literal ang atong paghubad sa Biblia. Kung magsaligta sa atong ka-professional or kaalam nga nakuha nato sa eskwelahan, dili nimo matugkad ang Biblia. Why? Because the Bible it is the word of God. Kinahanglan taw kaalam nga langit nun, lamdag sa Espiritu Santo. Amen. Okay, akong balikon. Gitawag ni Jesus, gi-invite niya ang usa ka tawo igsoon, yan ning balibad ning ingon nga, tuguti usa ako Ginoo nga muli kay ilubong nako ang akong amahan nga namatay. Tanawa. Ug ning ingon si ang tubag ni Jesus pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw, ug iwali ang paghari sa Dios. Klaro, igsoon. Perting klaruha, igsoon nga mas gi-priority ni Lord ang mga buhi. Mao ni pasabot ani, mao ni pasabot ani nga sambingay, igsoon. Mas gipakadak-an ni Kristo sa tong Ginoo ang mga buhi. Ngano ka? Lab. Palihog og tubig ra gud lab. Dara akong baso diri lab. Okay? Gipakadak-an ni Jesus ang buhi. No? Kay kung iya pang gipakadak-an ang mga patay, moingon ta siya, sige, uwaton di ka, pero wa siya. Gipaboton ni ka, wa, ingon siya, no, pasagdi sila. Kay nga naman, ingani ni Ikson, ang sambingay, mauni. Ang patay, manggod Ikson, patay na na. No? Kung magbasi ta sa Hebrohano 9:27, bisag asang Biblia, basaha. Again, Hebrohano 9:27, basaha dia. Gikatakda nga ang tao mamatay sa makausa lang.
Pagtapos niya na, hukom na. In other words, once ang tao namatay na igsoon, gihukman na siya. Kay bao na nag-asa tapadong diha. Dili pa lang na ang final judgment, like what happened sa katubitang si Lazaro ug ang taong dato ug ang pobre. Sadang nangamatay silang duha, si Lazaro ug ang taong dato. Ang taong dato nag-antos didto sa Hades. Si Lazaro naglipay-lipay sa kahayahay didto sa sabakan ni Abraham. Kabantay mo, right after the death, sa death nila igsoon, nanadayoy destinasyon kung asa kapadung. Mao na niingon si Jesus igsoon nga, uban ako, ingon ang katong tao, muli sa ko kay ilubong na ko na akong minatay nga mano. Ingon siya pasagdi, tanawa nga man. Pero dili ni literal, ilubong ko na to. Ilubong ko na to atong natay na matyan nga mga kuan, ilubong ko na to. Mabaho po na di. Ang gusto lang ipaabot ni Lord ani igsoon is mas iyang gipakadak-an ang buhi. Ano man, ang buhi napay rason, napa na siya higayon. No? Nga makabatog kabag-uhan sa kinabuhi. Napa na higayon mga lagad sa Ginoo. Ang buhi igsoon pwede pa na maghinulsol. Pasaylo ako Ginoo pero ang patay di na. Ano, patay naman. Kita mamog tanawa ng patay, istoryahan ng adtos pantiyon. Istoryahan niya pasabtaw pagampo. Pasabtaw sinners prayer ang patay. Pasabta nga ina dawata si Kristo mutubag patay na na. Mao nang gipakadakan mao ni atong sometimes man good ignorante ta sa Biblia balaod sa Dios. Pero ang balaang kasulatan si Kristo miingon mismo, pasagdi ang mga patay maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Ngano man, ang patay wala na chance. Okay? Tanawa igsoon. Nya mao lang ni usa ka ebidensya nga tanawa. Ang atong Dios sa mga buhi dili sa Dios sa mga patay. Tanawa. Marcos 12:27. I-take note. Marcos 12:27 nag-ingon diri, sa ato pa siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa nasayop kamo. Atong Ginoo igsoon, Dios sa mga buhi. Ang mga buhi ganahan siya nga mga lagad niya aron kagaan niya bag-ong kinabuhi ug iyang dalhon sa walay katapusang kinabuhi, no? Ang patay naman na. Kung katong tawhana namatay to nga nangalagad sa Ginoo, nay kahadlok sa Ginoo sigurado. Pero kung wala na chance. Hebrews 9:27. Gikatakda nga ang tao mamatay sa makausa lamang ug human ini hukman siya. Mao na siya igsoon. Mabitaw ning ingon ang Isaias tanawa. Kung basahon igsoon. Mao ni ning ingon si propeta Isaias sa Isaias 55:6. Paminaw mo. Ingon siya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya, samtang siya duol pa. Ano man, naay panahon nga dili ka nakadangop sa Ginoo kung patay na ka. Di na kakasangpit sa Ginoo, patay na ka. So samtang napatay kinabuhi, mauna, now is the best time, the best moment for us, igsoon, nga mga lagad sa Ginoo, musangpit sa Ginoo. Patay, wala na. Amen. Muna igsoon, batayanan na to na na si Lord concern sa mga buhi. Diba, unsa yung gisulti? Malikon ako. Sa Lucas, ganina sa atong teksto. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw og iwali ang apan ikaw lakaw. No? Okay ra to. Sila na lang imong mga igsuon palubnga to. Pero ikaw lakaw og paiwali ang paghari sa Dios. Kay daghang mga buhi na nagpaabot, daghang mga buhi nga wala pa makabalos ka matuuran, daghang mga buhi pero nagkinabuhi nga patay. Buhi sila physically pero patay sila atubangan sa Dios tungod kay nagkinabuhi sila sa pagpakasala. Naglunang sila sa kadautan, lulong sa tanang makadaot nga bisyo. Mao na nga patay sila spiritually. Mao nay tagaan atong pagtagad. Amen. Kay napa sila higayon nga magbago, napa sila higayon igsoon nga magtarong, napa sila higayon nga mga lagad sa Ginoo. Ang patay di na makabig igsoon. Amen. Ang patay igsoon wala na siya igsoon. Saon man na magwali ta tutang minteryo. Matumutubag ba na sila dili. So samtang napay kinabuhi ang tao, mao na ilang best moment, best chance higayon nga mga lagad sa Ginoo. Mao na nga kana sila atong tagaag priority. Kay ang patay naman to. Tao ka na, patay na gali, dili na gali na, wala na chance, igsoon. No? Mao na igsoon nga, mag-base ta sa Bible, igsoon. Ningon diri si propeta Isaias nga, mudangop ta sa Ginoo, samtang pwede pa ta makadangop niya. Musangpit ta sa Ginoo, makigistorya ta niya. Samtang pwede pa, no? Kay ngano man, buhi pa man ta. Kinsa may, tanawa be. Kinsa man dahil na ay chance nga makigistorya sa Ginoo. Kinsa man dayon ay chance nga mudangop sa Ginoo ang patay og buhi or buhi. Di ba kinsa man? Siyempre ang buhi. Patay naman to. Di ba? Mao nag-ingon diri ni Jesus igsoon, no? Ebidensya ni.
Ingon siya, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Patay na gihukman na oy. No? Dili pwede imo nang ampuan mo na hayahaya god. Pareha na sa akong na-interview sa dili lang ako i-mention igsoon. Na ako'y na-interview nga murder yung kaso, murder. 2 counts of murder yung kaso igsoon, nakapatay siya kaduha. Sa ding ako siyang interview, balikan tamo niya. Dili na ako isulti kung asa siya nga prisuhan igsoon. Basta dako-dako nga prisuhan. Ingo brad unsay kaso nimo? Patay pastor? Oh, nakapatay ko duha na. Maong guni akong trabaho pastor, kalisod ba? Tungod sa kalisod sa panahon unya, mao ni kay ba wala ben broken family man ko pastor unya. Wala ko'y kuan ba, wala na ko'y gisaligan, mao na kay ang iha daw pong papa igsoon nga namatay. Kanang kuan na sila ba ulila ba yang papa namatay kay gipatay. So mao tong murag naa siya hatred. Minawa, na siya hatred sa iyang kasing-kasing. And then gusto siya mobaws, mao to nga naghitman siya. Napriso siya, nakawali ko niya sa prisuhan. Kaya ako mo siyang interview. Ingon siya nga akong kaso pastor mao ni murder unya kanang nakapatay ko kaduha pero pastor kanay mong giwali kabalo naman ko ana siya nako. Kay balo ko pastor nga unsay mong ipugas maoy anihon. Ako pastor nakapatay ko usa ka adlaw mamatay ko pusil pod. Pero okay ra na pastor kay ampuan ra man ko malangit magyapon ko tanawa. Nagsalig siya igsoon pero ignorante siya. Nagsalig siya igsoon nga og mamatay daw siya. Malangit pa siya bisag pila yang napatay kay nganuman pwede ra daw ampuan. Naba na sa Biblia nga ampuan atong patay aron malangit. Ang balaang kasulatan nagtugan, Hebrehanon 9:27, human sa kamatayon hukom. Ang the best way para malangit ta kanang buhi ta. Buhi pa ta napatay higayon mga lagad sa Ginoo. Makigrelasyon sa Ginoo. For us nga ma-save ta pinaagi sa faith, di ba? Unsa ingon sa balaang kasulatan, maluwas ta pinaagi sa pagtuo. Unsaon man makabatog pagtuo ng patay nga pag imong pangutan-on dili na nakadungog walihan. Mo ni ingon ni Jesus igsoon nga pasagdi ang mga patay maglubong sa iyang kaugalingong minatay. So in other words, si Lord igsoon iyang gi-priority ang mga buhi. Kay ang mga buhi dako pa kayog tsansa bisag naa na sa prisuhan, bisag asa na sila napita, bisag na sila og grabe na siya kadautan salot sa katilingban igsoon, bisag unsa na siya sa kadautan. As long as buhi pa na siya, napanay chance nga makabatog kabag-uhan sa kinabuhi. Kay buhi pa man, napaman na siya chance kay makadungog pa man na, makasabot pa na, makasturya pa na. Pwede pa na siya mga lagad sa Ginoo pero katong patay na, dead end, wala na chance. Di ba? Mo na ang giingon ri mga igsoon na, ang uban na suko na ako kaya akong giampuan si Brethren sa prisuhan. Nga ang biktima no. Akong gipray ang family sa victim. Pero katong namatay, wala na nako giampo kay patay naman to. Kung saon pa man to, buhion, pamalangaron sa Ginoo, namatay na gali. No? Anara na usahay man gud mga igsoon, tuo tag ubang mga kuan nga. Di man na mao sa Bible laki. Ang ingon sa balaang kasulatan igsoon mo na awaki na. Tagaan ta mong senaryo. Sama ra guna ani, mo exam ta. Okay? Board exam, hagbong ka. Nahagbong ka sa board exam ning gawas ng resulta, magampo gyapon ka nga makapasar. Wan agali ning gawas na galing resulta, maora na. Ang kamatayon igsoon, wala na chance, patay naman na. Di na pwede iampo nimo nga mabuhi or mga lagad sige no patay na gani. Hayahaya gud niya nga example na namatay nga mga kriminal, iampo nimo malangit. Hayahaya gud nila mga kriminal nga na ang Ginoo hustisya man, no? Samtang buhi pang kriminal hinoon, pwede na makabatog kaluwasan. Kay pwede man na maghinulsol, mubiya sa iyang pagkadautan ng mga lagad sa Ginoo. Pero katong patay na unsaon lagi paghinulsol, atong unsaon pa man ato. Di na galito mo sabat. Brad, sabat be, ingna Ginoo, ako kang pasudlon sa kong kasigan, dili na. Patay na. Mao na igsuon nga si Jesus iyang giingnan tong katong tao ba nga iyang gi-invite nga sunod nako ang tubag sa tao. Mosunod ko nimo Ginoo pero tuguti sa ako nga maglubong sa akong amahan nga namatay. Pero ang tubag ni Jesus pasagdi. Pasagdi. Di ba? Bud pasabot ba na igsoon si Lord way mudo? Wala siya respeto or batasan sa iyang amahan? No. Ang iyang bud pasabot ni pasagdi kay ngano man mas iyang gi-priority ang buhi kaysa mga patay. Kaya ang mga patay human na. Ang buhi dako pa kay chance nga magbag-o mga lagad sa Ginoo, dako pa kay chance nga mosunod sa Ginoo. Buhi pa man. Amen. Mao na diha. Mao ni ang tinuod, mao ni ang kamatuoran ug ang kamatuoran makahatag natog kagawasan. Amen. Mao na siya igsuon, no? Mao na niingon si Isaiah sa akong balikon dangop sa Ginoo. Okay, akong balikon na. Ako gi-reference ani igsuon, okay? According to prophet Isaiah in the book of Isaiah chapter 55 verse 6, Bisaya ni, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Kanus-aman ta na ay panahon, kanang buhi pa ta. Okay? Karon nakaginawa pa ta, makasturya pa ta. Dangop sa Ginoo.
Napagyod, sangpitan niyo siya samtang siya duol pa. Kay kung buhi pa ka, igsoon, buhi pa ta, duol pa na si Lord, ana, patay na ka, wala, layo na jud ka sa Ginoo, layo, pa sa tanang layo, patay naman, dili na ta kasulti. Amen? Mao na mga igsoon akong pagdasig kaninyo ning taknaa sa kabuntagon. Timanin ninyo, ang atong Diyos sa mga buhi. Namatay siya, pag 3 days gibanhaw siya, buhi siya. Atong gilagaran, He is alive. So Diyos siya sa mga buhi, di siya Diyos sa mga patay. So nga kita na pa'y kinabuhi karon igsoon, this is the best moment, mga lagad tang tinud-anay. Amen? Mutubag tas tawag sa Ginoo. Unya, atong i-share ang pulong sa Ginoo. Amen? Atong isangyaw ang maing balita, pareha ning gisangpit sa Ginoo, no, gi-invite ni Lord nga, mao ni, sunod na ko yung sa, mao ni, maglubong pa ko sa akong amahan nga namatay yung sa gitubang Jesus pasagdi ang mga patay nga naglubong sa ilang kaugalingong minatay apan ikaw lakaw, di ba? Apan ikaw lakaw og isangyaw, no? Asa isangyaw sa buhi. Amen. Mo na igsoon ako mong encourage this morning nga giluwas ta sa Ginoo, wala lang kay magsigtan-aw sa kong live, no? Giluwas ta sa Ginoo kay ato pong i-share ang kaluwasan. Amen. Sa mga buhi dili atong mga patay kay din aman to nato ma-disciple. Ang giingon sa Ginoo maigsoon nga go and preach the gospel, no? So kinsa may atong walihan ang mga buhi dili ang mga patay, no? Kay ang mga patay maor lagi na, no? So mao na igsoon nga mas palabihon na to ang katong buhi kay napa na sila chance nga mga lagad sa Ginoo. Mga Brad nako mintras wa pa ka nasakit na priso namatay Brad balik na tadaan sa Ginoo. Kana mao na akong giingon. Kanusam day tambalik sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo kung wadi na ta kahimo. Mao na mga igsoon nga again ang atong Dios nga gilagaran buhi. So tungod kay siya buhi man, siya ang Dios sa mga buhi, di siya Dios sa mga patay, no? Kay ang mga patay na lagi to, no? Ang patay wala agi sintensyahan na to. Hebrews 9:27 gikatakda nga ang tawo mamatay sa kausa lamang. After that judgment. Amen. So mao na mga igsoon nga maningkamot ta, samtang buhi pa ta karon, mga lagad ta sa Ginoo. Samtang buhi pa ta karon igsoon, isangyaw na tong kamatuoran. Samtang buhi pa ta karon igsoon, atong i-share ang kaluwasan ni atong natagamtaman, atong i-share ang gugma sa Ginoo. Mao ning ako gatikaw-tikaw ko kanunay. Mao ning ako karon igsoon. Bisan asa magsigi kog wali, sige kog yaw-yaw ngano man iwali nako kay samtang buhi pa ni sila kanusam day kamo wali sa imong mga higala. Kanusaan nimo walihan ang imong mga kaila igsoon katong na sila slungon dili na pwede oy di na nimo maistorya na karon samtang buhi pa sila igsoon uban sa tabang sa Ginoo igsoon kinahanglan mo wali ta i-share natong kamatuoran. Daghang tawo karon nga naas kangit-ngit igsoon, daghang tawo karon igsoon nga nanginahanglan sa kamatuoran sila kibaw unsa ilang angay buhaton kung na sila problema, isangyaw nato igsoon ang kamatuoran kay ngano man samtang buhi pa sila. Kay usa ka adlaw igsoon na magyud kamatayon, di magyud ta pwede nga di ta matay kay ang tawo mamatay magyud. Mabata, mabatanon, matigulang, mahamtong mamatay gyud ang tanan. Ang uban moingon nga sayangan namatay man to nga way sakit, makay naa gyud ning kamatayon igsoon. Ug ang nagkupot ana ang Ginoo. So samtang napay kinabuhi ang atong mga higala igsoon, atong kaila igsoon, ato silang i-priority igsoon, ato silang sangyawan, ato silang sharean sa pulong sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga dili na nato sila makit-an o basin ulahin ang tanan, maginuktok na lang ta. Sayangan ni Brad ko ano ni sister, sayangan to akong igagaw, akong higala, best friend mi, pero wa ko magtuo nga na aksidente sila. Namatay po ako kawali, di ba? Sayang unsa mo istorya ka dito sa lungon. Unsaon tuman pagkuanto niya? Brad, dawata ang Ginoo sa pagdawat ato nga nas lungon. Samtang buhi pa sila igsoon. Samtang napay kinabuhi atong mga igsoon, higala, kaliwat, pariente, sultian nato sa kamatuoran. Kay umabot ang adlaw nga motaliwan na tanin kalibutan na wala na ni chance igsoon. Amen. So samtang buhi pa sila karon. Ug kita samtang buhi pa ta magpagamit ta sa Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo igsoon. Sadly ang uban usa pa sila mohunat nga mga lagad sa Ginoo kung nanna sila sa prisuhan. Nanna sila sa ospital, naka-oxygen na musaan na Lord. Wa man ay problema kay naman po'y chance nga naman po'y ingana nga mga kasinatian na po'y ingana nga mga himuon sa Ginoo para moduol ta niya, pero dili day pwede mga igsoon kung dili ta mapriso. Dili day pwede igsoon nga dili nga kana bitang wala pa ta sa ospital, wala pa ta sa sementeryo, wala pa ta nangamatay mga lagad na ta sa Ginoo samtang napay gininhawa, napay chance. Samtang okay pa kay ta atong kinabuhi igsoon, able pa kay atong lawas igsoon, makastorya pa tagtarong, makalakaw pa ta, wa pa tay gibati.
Mao ni ang the best moment nga mga lagad tas Ginoo, magpagamit tas Ginoo, isangyaw nato ang kamatuoran, isangyaw nato ang pulong sa Ginoo sa mga buhi pa. Kay usa ka adlaw mo taliwan na sila igsuon, wala na tay chance nga mosulti nila. Karon ang panahon nga dawaton nila si Kristo. Karon sad ang the best time, the best moment, the best opportunity para isangyaw nato ang kamatuoran nila. Amen. So be an instrument. Magpagamit tas Ginoo. Ako gali igsoon, no? Abi yung maigsoon, ang pinakalami nga feeling, ako lang natagamtaman sa diyang nagpagamit ko sa Ginoo. Sa una na ako'y mga success, nagkuogrado sa school, na ako'y mga achievement. Sa una makasuyop kog daghan kayo, makagamit, makahilabot kog daghang mga babae, lipay ko. Pero igsoon, sa dihang nasinati na ko nga nagpagamit ko sa Ginoo, nakaingon ko, priceless. Walay sama kalami kanindot. The best feeling I ever had, igsoon, kaning gigamit ta sa Ginoo. Labi na makakita kog mga kriminal, mga adik-adik, mga basaguliro, mga barumbado, nagbag-o ning duol sa Ginoo kay ako'y gigamit ni Lord. Lami kay nga feeling. Lami pa sa makasuyop og shabu nga usa ka libo. Tinuod igsoon. Mao na akong kasinatian. That is why I encourage you, brothers and sisters in Christ, this morning, paggamit ta sa Ginoo. Samtang napatay kinabuhi, samtang atong mga higala kaliwat parinti kadugo kaila buhi pa sangyawa na to kay nga atong Dios igsoon, mas priority nila, mas gipakadak-an sa Ginoo ang mga buhi. Kay ang katong mga buhi na pay chance magbag-o sa ilang kinabuhi og mga lagad sa Dios nga buhi. Pero ang mga patay na sila igsoon. Di na namusabat og walihan nimo, di na nakadungog. Hilak-hilak ka diha pero wa jud na nalipay nimo kay nganuman wa na kadungog sa imong hilak. No, mao na igsoon nga now, kung na may the best moment, an opportunity, or the best time is today. Today is the best moment, the best time, the best opportunity to share the Word of God sa atong mga buhi pa igsoon. Kaya sa kadlaw, sugutag sa dili, mutaliwan gyud ang tanan. Nindot kayo nga natay mga higala, kaila nga mutaliwan, nga di na magmahay kay nasangyawan na to sa kamatuoran. Amen? Let's pray. Father in heaven, thanks so much for your word, Lord God. Salamat sa imong mensahe nining kabuntagon, nga imong gipanumduman nga samtang naa pa mi kinabuhi, mao na pinaka-the best opportunity to be used by you, to serve you, Lord God. O mao na the best moment nga i-share namo ang imong pulong, Ginoo, ngadto sa mga buhi. Kay samtang napa sila'y kinabuhi, Ginoo, na ipaglaom nimo, Ginoo, na ipaglaom mabag-o ilang kinabuhi. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, Ginoo, nga tagai mi kadasig kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita, pag-share sa pulong nimo, Ginoo, ngadto sa mga buhi, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa pagtulunan nga imong pasinati, ipabati nimo namo karon, Ginoo, nga ang imo jung gipakadak-an, Lord God, katong mga buhi. Kaya ang mga buhi samtang among walihan maminaw pa na apan ang mga patay, Ginoo, di na kadungog ang mga patay, Ginoo, wala na chance kay patay na. Matod pa sa imong pulong, Ginoo, humans kamatayon, hukom na. So sayang. So mao na, Lord God, I pray to all of the viewers right now nga naa jud mi, Ginoo, kauhaw sa pag-share sa imong pulong ngadto sa mga napay kinabuhi, Ginoo. Bisag unsa pa sila kadautan, Ginoo, naay paglaom, naay pag-asa, Ginoo. Napay kahigayunan tungod kay nakaginhawa pa mi, Ginoo. So Lord, again I pray, gamita ang tanan nimong mga kanakan nga naa karon nagtan-aw, Lord God. Tagai mi kaisog, kaalam, dihog para mahimo ming epektibo nimo nga instrumento, Lord God. Ang kalibutan karon, Ginoo, grabe na kadautan, nag-need sila og nga makadungog sa imong mensahe og imong pulong, Ginoo. Again, Lord God, I pray to all of the viewers right now, gamita mi, Ginoo. Gamita mi, nga mahimo minimong instrumento, nga ang nas kangit-ngit among madala diha sa imong tiilan ug magkinabuhi, nga matarong magkinabuhing balaan, Ginoo. Kay samtang napami kinabuhi na ay chance mi, apan usa ka adlaw moabot ang kamatayon, ug sa diyang moabot na mi ana, Ginoo, nga punto, gutlo sa among kinabuhi, wala na chance, Ginoo. So samtang napami higayon, Lord, tabangi mi, nga mahimaya ka sa mong kinabuhi. Mga lagad minimo nga tinud-anay, seryosohon ka namo, gamita mi, unya amo sang sangyawan ang katong mga nag-steal, mga buhi, Ginoo. Kay dako pa silang chance, Lord God, nga matarong, mabag-o silang kinabuhi ug mahimo silang kahayag, maayong ehemplo sa ilang pamilya. Lord, again, thank you so much. I-bless ang tanang viewers karon. Right now, I pray, kaning mensahe nga mong nadungog karon, mao ni hinungdan, mao ni makahatag na mong motivation nga muwali gud mi, Ginoo, musangyaw mi nga among kaluwasan nga among natagamtaman karon, amo ning i-share sa uban aron sila usab makabatog kaluwasan ug makabaton og kinabuhi nga nay tinud-anay ng kabag-uhan, kausaban nga puno sa kalinaw, puno sa kalipay ug puno, Ginoo, sa kadaugan, Ginoo.
Salamat kaayo Ginoo. Lord God, salamat Ginoo. And right now, we continue to pray sa mga OFW, Ginoo, mga seaman, sa mga naka-permanent resident na Lord God, nga nasa lain-laing nasud, Ginoo. Padayon kapag kupot silang kinabuhi, panalangini sila, paburi sila. And I pray, Lord God, nga dili sila mailad, malipat, nga magsigi sila tigom sa kwarta, makalimot sila nimo, nga ikaw ang tag-iya sa kwarta. Ikaw ang blesser, Lord God. I pray, Lord God, ayaw itugot nga malingaw sila sa blessing, makalimot sila nimo nga blesser. Apan painumdumi sila, Lord God, nga ilang ibalyo ka. Isip ikaw ang tag-iya, walay ila, tanan nga naa nila, gipiyal ra nimo sa ilaha, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, I pray, nga tagaan jud kanilang balyo, higayon, muhatag sila higayon nimo sa pag-ampo, muhatag sila higayon, Ginoo, nga mamalandong nimo, muhatag sila higayon nimo in prayer, Lord God, taliwala silang kabisi, ikaw ilang handumon, ubanon kanila sa ilang trabaho, sa ilang negosyo, Ginoo. Kay ikaw ang Yahweh sa walay katapusan kinabuhi. Usa ka adlaw, Lord God, matubang minimo, dili mo atubang ang among bahandi, kung dili ang matubang namo nimo ang among relasyon nimo, Ginoo. So Lord, I pray, seryosohon nila ang ilang relasyon nimo. Tagay sila kanunay maing panglawas, Lord, kay nasayod mi dili lalim masakit nga naa sa laing dapit, nasa layong nasod. So Lord, proteksyon ni sila, labi na sa uban nga nag-struggle sa mga temptation, liguna, Ginoo, tagig kaalam unsaon pagsukol sa mga tentasyon, nga dili sila duwa-duwaan, kung dili tamak-tamakan nila ang demonyo sa pangalan ni Jesus. And I pray, Lord God, divine protection. Bantayi sila, Ginoo, proteksyon ni sila, Ginoo, sa mga lain-lain nga mga balatian or mga atake sa kaaway, Lord God. I pray, I declare victory nila, Ginoo. Again, Lord God, kupti sila, keep them safe in your arms. In Jesus' name. So this time, Lord God, among ang kuno ng kadaugan, bisan pa man sa tanang nagtanaw karon, Lord, na sila yung mga problema, Lord God, hupaya, tagbuang, panginahanglan, solusyon ni, sulbara ilang problema, Ginoo. In Jesus' name, I pray, Lord God, sa tanang viewers karon, Ginoo, unsa man ilang giatubang karon mga problema, mga kasakitan, balatian, or mga struggle, mga battles nila, nga bugat kayo, Ginoo, Lord, tabangi sila. In Jesus' name, maghimo ka og milagro sa area silang kinabuhi nga need kaayo nila, Ginoo, nga mamilagruhan, Lord God. Mamuhat ka in Jesus' name. Thank you, God. This time among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namo, Ginoo, ang panalangin, grasya, pabor gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa pagtuo, himua lamang ning takos aron himo ming piyalan sa panalangin nga mahibukbo kanamo. Again, Lord God, ang kuno namo ang mga milagro kadaugan gikan kanimo, katubagan sa among pag-ampo, Ginoo. Mao kini among pag-ampo, gipangayo namo ni Lord, gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao imong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Okay, maayong mabungahong kabuntagon, Igsoon. Maayong buntag. Salamat sa panahon, Igsoon. Okay? Praise God. So that's all for this morning. See you again later. Makalugar ko niya, magkita na punta. Again, thank you so much mga followers, viewers, subscribers. Salamat kayo. No? Unya, ako ning end, Igsoon, kay man naman, akong putlo na. I just want to remind everyone to just continue to mention your friends and loved ones in the comment section para makadungog, makabasa sila, makabati. Unya, ako mong gi-encourage nga invite yung friends to follow our page para ma-bless po sila. This is for the glory of God, Igsoon. Amen? So again, dungog ug himaya. All the glory, honor, praises, thanksgiving akong ibalik sa itong buhi nga Diyos, Igsoon. Amen? Siya lamang ang maisa. So, thank you, and I pray nga today is gonna be a blessed and fruitful day for us, victorious day. Puno sa kalipay, kalinaw, pabor sa Ginoo, tanang buhat sa inyong mga kamot, panalanginan sa Ginoo. Amen? See you next time, ampo, ubanan sa pag-amping. To God be all the glory. Keep safe, everyone. God bless.